Nasamda ng usa ka minor de edad nga lalaking rider. Human mitabok og mibangga sa kasugat nga sakyanan sa usa ka intersection sa Tupi, South Cotabato. Ang insidente, nahulikam, nakaalerto si Efren Mamak. Sa CCTV, gipalabay una ni ining lalaking rider ang mga sakyanan nga nagaagi sa intersection sa National Highway sa Barangay Crossing Rubber, Tupi, South Cotabato, pasado alauna Huwebes sa hapon. Taod-taod, kalit kining mitabok apan. Mibangga sa kilid sa kasugat nga pick-up nga sakyanan. Hinungdan nga nalagpot kini. Kita sab ang pagkatanggal sa lingkuranan sa mong motor gumikan sa impact. Dali ra sab nitindog ang maong biktima nga gilayong gitagad sa mga nakakita sa insidente. Matod sa barangay, nakaangkon og minor injury ang biktima nga usa ka matod pa menor de edad. Matod sa Tupi Police Station, nakig-areglo na ang duha ka kampo ug wala na may pasangat og reklamo ang kabanay sa biktima. Pahimangno sa otoridad sa mga ginikanan nga ipalikay ang ilang mga menor de edad sa pagmaneho og motorsiklo subay na sab sa balaod ug aron malikay sa susamang insidente. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.